Ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nag-checkpoint caroling sa mga PUJ drivers. Unang ipagdakop sa mga pulis ang ilang matungnan nga PUJ drivers sama niining usa nga gikuyawan gyud dihang giingnan nga nakasala sa lagda sa trapiko. Seryoso? Ano yung pagula? Nakabangga ka daw doon, banda doon. Pasok mo dito. Samtang sa laing sakyanan gisita usab o gipasanginlan nga nanuhol sa pulis. Ang asawa sa driver ang nagpakiluoy sa mga pulis nga dili kuhaon ang lisensya kay masakito ng ilang anak. Sige po mo sugot kaya ano namin anak ka dialysis inood lang. Kung manak mag-dialysis akong anak mo na pertikong ka ng gamot ana niya. Nawasan sila dihang gipakanaog ang sanksyon nga mao ang pagtunol kanila sa mga regalo dungan sa pagpanaygon. Tapos doon na pang sa Santa Claus.